Gitawag nga high-value crop ang kape kay kini makabungat sa taas nga kantidad kumpara sa ubang produktong pang-agrikultura. Sa pagkakaroon, mabaligya ang kape sa kantidad nga 90 pesos kada kilo. Kumpara pananglitan sa ugang nga humay mabaligya lamang sa 18 pesos kada kilo. Sa pagkakaroon, ang atong nasod ga-import og kape gikan sa Vietnam, Indonesia ug Brazil kay tungod dili makaapas ang supply sa panginahanglanon sa mga konsumante. Mausad kini ang hinungdan kung nganong medyo taas ang presyo sa kape. Apan wala makabenepisyo ang atong mga mag-uma niini nga presyo tungod kay kulang ang ilang kabangkaagan sa pagproseso sa kape. Dako usab na hagit sa atong mga mag-uma ang pag-apas sa kalidad sa kape nga gikinahanglan sa atong mga institutional buyers. Ang atong mga mag-uma mapugos sa pagbaligya og fresh berries sa ubos nga presyo ngadto sa mga traders. Kung unta kini giproseso ug gibaligya nga green coffee beans, nakakuha unta ang atong mga mag-uma ug mas taas nga presyo. Kung buot hunahunahon ang pagproseso sa kape, dali ra matun-an. Una, sa pag-harvest, pilion ang mga mature na beans. Dayon, kini mga pinili na berries ipaugas sa ilalom sa adlaw. O kaha, idipalp una aya ibulad aron mauga og tarong. Mas labing maayo gani kung kini gamitan og coffee berry dryer aron dili kini masagulan og laing butang. Human sa pagpauga, angay iagi ang dried beans sa coffee dehuller na mao'y mag-sort sa beans. Ug sa coffee depulper na mao'y magpanit sa liso. Ang mga napili na beans ginasulod sa jute sacks aron mapabilin ang 12% moisture content. Ang pagsunod ni aning mga proseso makatabang sa pagpataas sa value sa kape. Kung taas ang pagkabuot nga presyo sa pagbaligya, taas usab ang kitaon sa mag-uuma. Ang pagpataas sa kita mahuy pamaagi sa pagkabuot sa manutayong panginabuhian.